ang atong simbahan headed by our Pope, Pope Francis, launches last October ang panaw nga mag-uban kitang tanan. A two-year preparation for Synod on Synodality 2023. O gusto sa atong Santo Papa nga kung magtapok ang mga kadaguan sa simbahan, dili lang magpulong-pulong sila, magbuhat sila og mga pamalaod or mga pagtulunan sa simbahan nga sila-sila lamang. From the word synodality, we journey together. Gusto niya nga ang ilang paghahisgutan magasugod sa grassroots sa simbahan. Dito sa peripheries, dito sa gagmayng Kristohanon katilingban. And usa sa mga pamaagi o proseso nga gamiton alang nga ang simbahan makabalo kung unsa na ang sitwasyon sa mga katawhan, mao ang gitawag nga people listen to process, ang proseso o pamaagi sa pagpaminaw. There are church who is willing to listen to her children. Ang pagpaminaw sa mga kasinatian, ang pagpaminaw sa mga kaligut-gut, ang pagpaminaw sa mga maayong pamulong gikan sa mga katawhan. But usa sa mga pamaagi nga aron ang simbahan makapaminaw ug tarong ug pagmaayo sa mga katawhan, mao ang pagpuyo diha sa kinabuhi nga tahilom. In silence, we will be able to listen. Matud pa sa obispo sa Tandag, Bishop Raul Dael, nag-ingon siya, "Silence is honoring the true beauty and blessings of God." Diha dai sa kahilom mas ma-appreciate ug mas maila nato ang atong gituuhan na Ginoo, ang iyang mga gasa nga gipanghatag kanato. Diha sa kahilom mas mabati nato siya. Apan kanato mga tendensiya kanato mga tao, murag hilasan kita, hindi kita ganahan magpuyo sa kahilom. Usahay mahadlok kita magpuyo sa kahilom, kay in silence ipaatubang isampal kanato ang mga kalisod sa kinabuhi. Ipamukha sa ato ang mga dili nato ganahan ng mga kinaiya. Ipamuka sa ato ang mga kapit-us o kalisod sa kinabuhi. But diha sa kahiladman sa atong kaugalingon, mas maila nato ang atong gituuhan na Ginoo. Kay bisan gani ang atong ebanghelyo na pahinumdum, nga ang gingharian sa Dios dili makita bisan asa, dili nagingon sa Jesus dili makita nga ani ara o adto ara, apan anaa diha sulod kaninyo. Maybe this is a perfect time, a time to pause, a time to stop for a moment and check our hearts. I-check ang mga kinaiya o kinahiladman sa atong kaugalingon kung anaa ba ang gingharian sa Dios o siya pa ba ang naghari niini.
through silence, we can do reality check sa atong kaugalingon. Kay basin dili na si Jesus ang naghari ug nagpanag-iya niini. Basin diya sa atong mga kasing-kasing nasidhana, na sidhana, napuno na sa kangit-ngit, dili na si Jesus ang naghari. Kay ang naghari na basin ang atong mga personal interest. Basin puro na lang kwarta ang atong gihuna-huna. Gani duol na sad ang eleksyon nga mahitabo. Kung tinud-anay kita nga sumusunod ni Kristo ug tinud-anay nga naghari gayud ang si Kristo sa atong kasing-kasing, di siguro nato pahariun ang mga tao nga hilig maghatag og kwarta nga gikan sa mga kinurap nga mga pamaagi. Dili siguro nato pahariun kining mga tawhana nga andam paliton ang mga boto sa mga tao aron lang makapadaog, aron lang makaserbisyo sa katawhan, sakto ba na nga pamaagi? Or maybe naghari na nga atong diha sa atong kasing-kasing ang mga kasalanan nga permi nato ginabuhat. Basin naghari na ang atong kaugalingon nga makita nato ato adito ani adiri tungod kay permi libak sa silingan. Basin naghari na ang pagdumot diha sa atong kasing-kasing, sa atong mga nakapasakit ka nato o kita baka mismo ang nakapasakit sa uban. Sama sa atong gisaulog karon nga kapistahan, si San Martin sa kaobispo, Saint Martin of Tours, and one of his famous line diha sa iyang deathbed, nag-ingon siya, "Allow me, brothers, to look toward heaven rather than at the earth, so that my spirit may set on the right course when the time comes for me to go on my journey to the Lord." Diha sa iyang kinabuhi, bisan anana sa sakit us, bisan anana sa iyang kasakit, bisan anana sa iyang kaluya sa iyang kinabuhi, ang gihuna-huna, ang pagpanaw uban gihapon kang Kristo. Nga diha pud unta sa atong panaw matag adlaw sa atong kinabuhi, kanunay unta mag-uban ang atong kasing-kasing kang Kristo. Ugwa nay lain maghari pa. Kay kung pirmi nato bit-bit si Kristo sa atong kasing-kasing, ipahilayo siguro ta sa mga tentasyon sa kinabuhi. Ipahilayo siguro ta sa mga pagsulay o ihilayo siguro ta sa mga disgrasya sa kinabuhi. And it is also good to bring always Christ in our heart aron nga ang ubang tao makakita, makaingon, kini mao ni ang tinuod nga Kristiyano, mao ni ang tinuod nga Katoliko. Katoliko nga bit-bit kanunay si Kristo, Katoliko nga nagpanaw uban ni Kristo. Hinaut kasulod ng Santo sa Misa, ato pangayoon ang grasya gikan sa Ginoo, grasya nga sa kanunay
ang iyang kaluoy o gugma maghari diha sa atong kasing-kasing. And may this love always ignite us to do good, to do more, to be a blessing to others, especially to those who are in the peripheries, to those who are marginalized, to those who are in need. Katong mga taong hinahikalimta na sa komunidad. Hinaot paunta.